Hello guys, good day. This is Kuyationg. Kung karon ang atong isgutan is about significant figures. So, significant figures of a number are those digits that contributes to their precision. Pasabot, kini nga mga digits or mga figure mao'y naghatag og uniqueness no sa usa ka number. For example, kibali 1,000. So ang significant figure ana sa 1,000 is kining 1. So pila man ka thousand. So 1,000. So kibali miingon ta kibali og 25,000. Ina kibali. Sa ang agi. So ang significant figures ana is kining 2 ug 5. So pila man ka thousand? 25,000. Pero natay mga balaod no kung kanus anato matawag ang usa ka figure or figures as significant figures. So dai mga balao din he. So una, rules in determining the number of significant figures. So una, all non-zero digits are significant. Pasabot tanan nga mga dili zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga significant digits na sila. Example, 165. So naay tulo, naay 3 significant figures, si 1, si 6 ug si 5. No, kay dili man na sila mga zero, mga non-zero man na sila. We have 23. Duha na ka significant figures. We have 8, di ba? Usa na ka significant figure. So all non-zero digits are significant. Sunod, zeros between two non-zeros are significant. Di ba sa first no is basta dili zero, automatic significant siya. Now, kung 0, so ang atong hunahuna na is dili siya significant. So kanus aman mahitabo nga significant ang 0. So mao ni kung between two non-zeros. Example, 106. So si 0 between man ni 1 og ni 6. So si 0 ma-consider siya as significant figure since in between siya two non-zeros. So kini 4,005. So naay duha ka 0 in between ni 4 ug ni 5. So according sa balaod, ma-consider sila as significant figure tungod kay natung-an man sila sa duha ka non-zeros. Okay? So ikatulo nga balaod is leading zeros are not significant. Ang sabi ng leading zeros, kadtong mga zero nga nag-una. Diba? Example, 0.03. So only one significant figure No. Kaya nga naman, tungod kay, ang duha ka 0, 0.0, nag-una man. So si 3 ra, mao significant figure. Sunod, 0.000204. So kanang upat ka 0 nga nag-una, kana sila, not significant na sila. Ang significant is only si 2, si 0, ug si 4. Now, nganong kaning 0 nga in between ni 2 ug ni 4 nganong significant man siya. So based sa atong balaod no sa ika-second nga rule, basta 0 in between duha ka non-zeros, automatic significant pud siya. No. Okay, number 4. Trailing zeros are significant only if the decimal point is indicated. Usa man ang pasabot na ng trailing zeros. Pasabot mga zero nga nagsunod. Okay, example, 20, diba? 2, 0. So, misunod si 0 ni 2. So, only one significant ra na. Nga naman, kaya wa may gi-indicate nga decimal. Diba, ingon, mahimo ra siyang significant si 0 nga trailing kung naay decimal point nga indicated. So, ang 20, only one significant figure which is si 2. Kanang 0, not significant na siya. Okay, sunod. 480. Unja na may 0.00. Okay, no? Pasabot, na 5 ka significant figures. No, si 4, si 8, ug kanang tulo ka 0. Ngano mang na-consider man ang kanang tulo ka 0 as significant figure, tungod kay naa gi-indicate ang decimal, no? Okay, sunod, 0.02040. 4 significant figures, si 2, si 0, si 4 ug kana si 0. Kaning dinhing dapita. Kana sila, di ba? Kay ngano man, kay of course, kining duha ka 0 man ni sila
di man sila ma-consider as na or as significant kay leading zero man sila, so automatic wa nilabot. No. Now, kining sunod nga zero, kining sa kini, of course, significant as in between man dyan 2 non-zero, si 2 o si 4. Sunod, makwinta po nga significant, kining nas tumoy nga 0. Nga naman, remember nga indicated ang decimal. No? Okay. So, let's try. Identify the number of significant figures in the given. So, ang atong buhaton is ato resulta og pila ka buok significant figures. So, number 1, of course, pila ka buok? We have 3. No? So, we have 3 significant figures. Si 1, si 6, ug si 5. Diba? Remember, rule number 1, all non-zeros are significant. Okay. Next, letter B, 0.000302 liters. So, pila ka significant figures? Only 3 rapod. Ngano man, kini raman ang tulo, di ba? 302 raman. Kay kining the rest nga 0, upat ka 0, they are leading zeros. Di ba ang mga leading zeros kay dili significant. Only zeros in between. In between two non-zeros ug kung trailing siya pero indicated si decimal point. Okay. Now, letter C. We have pila ka buok? 402.00 seconds. So, we have 5 significant figures. So, of course, kining first nga 0, kaning 0 sa nga, of course, automatic, significant siya. In between man siya 2 non-zeros. Then, kining duha ka buok nga zeros, makonsider sila as significant because although trailing sila, na-indicated man ang decimal point. Okay, sunod. We have 3005 milligrams. So, pila ka buok na significant figures? We have 4. No? Kay kining duha ka 0 in between 3 and 5 which are non-zeros. Next, letter E. 700. So, pila ka kuan? Okay, very good. So, we have only 1 ra. Nga naman, nga na may 2 ka 0. Remember, nga ang trailing 0, not significant sila as long as Y indicated nga decimal. So, since Y ma-indicated nga decimal, di ba? 700 naman. So, ang makonsider diha nga significant is only si 7. No. Next, we have 1.5800 grams. So, we have, pila na ka-significant figures? We have 5 significant figures. Nga naman, si 1, si 5, si 8, ug kanang duha ka 0. No, nga namang apil man ang duha ka 0 nga trailing zeros man na sila. Tungod ka indicated ang decimal point, okay? Okay. So, that's all for now. Thanks for watching. This is Kuya Chong. Karon himdumi. Kung kapudyon, pakaway ra. Adyo paghunaw na di kamao, paningkamot, i-give imong best, of course, pag-pray. This is Kuya Chong. Bye-bye!